So karon guys, magtudlo ta og drive kay kini laging maayo kita mo drive and mo na to. Okay, go. Mag-drive na diha. Gani asa ganito nakalimot gani ko. Oh, clutch. Asa i-clutch? Gani. Kadto. Nya. Brake sunod. Nya. Accelerator. Gani may accelerator sa rightmost. Oh. Gani. Sige na. Di ba unsa man eh? So Diba? first, Oh, paminaw. Mm. Oh. Aksi ka ng brake, pitubi ang brake. Ano ka break? Oh, brake, andama daan niya. Kuha na ng handbrake. Lagi unsa man ginako mo ana? I-down ang handbrake. Dito sir, magkuan Sige, ta ko. down. Mo down ako. Sige, down ang handbrake. Handbrake di tao, sa mo di mo buwa ang tao. Dito sir nako ana. Oh, down. Bira hapod. Bira babaw. Ya, down. Bira. Kasi bira di mo paubos. Bira pull. Apo. Ana. Oh, nya, bira na. Oh, pull niya, down. Di siya mo down. Ana, bira. Oh, down. Ah, okay. Di pa. Muna na. Di, ana. Anong handbrake na, ana. Wala na yung ma-down. Muna. Oh, muna na. Sige. Oh, clutch. First gear. First gear. Unsa ganito nakalimot ko ni first Oh, gear? na yung number niya. 1, 2, 3, 4, 5. Nya. Tawa. Nya. Nya ka ng R reverse. Oh, nya. Kanang Sige, R reverse reverse. Oh, Oh, ang una. Unsa ganito dito sir kana or clutch una. paminawa ko una. Kanang R reverse. Ina buhaton mo i-down niya. Padung dito. Ah, lagi. Mura ka ga first gear. Down, pero mag-clutch ko niya. Down, Oh, ana. pag clutch pirme kay dili na di man na musod. Oo niya. Mag-una ko, ano, 1? 1 2. Oh, 1 2 3 4. Malagi, pero mag-una ko, 1. Sa kumukuan gani, are? Pag clutch una kay di na musod. Malagi, pero mag-clutch ko, sa kung mag-kaning... Clutch niya pag brake niya inig brake nimo inig first gear na nimo ininayag buhi ang clutch niya ininayag buhi ang brake dagan na niya guman hinihinay din sa accelerator. Pala ko balik. Nagkasus kay ka. Ha! Inig, di ba, sa karon naglingkod ko no. Oh. Nya pag human, mag-kuan ko, mag-una ko ani. I-clutch niya kani. Or kani una, or kanang una, kuan, Tumbi ang clutch. tumban, niya. Oh. Full. Oh, niya. Abot ka? Dili. Layo ni kayo. Oh. Ipaduol, ipakuan para lingkuranan. Adul Lo, ipa. ba ko nagkuan? Sige, okay ra na. Tumbi lang ng brake. Pero murag may kaya naman ako. Kanang makaya nimo ayaw ng murag. Di makaya rin ako ba ikuan? Itod. Dito. Nasi, kalimutan jud ko tanan. Kaya mo man kunin mo na ikuan. Na kopi basulon. Okay, daga na first gear. Di na mao. Oh, sorry. Oh, tanaw kilid ug wa biskinan. Nya, Bangga ta si bako. nya. So, boy, Hinahinay ug buhi ang clutch niya ang brake po dinay buhi. Oh, pero una ha pag buhi ang brake ang brake. Ge, hinay clutch mo daga na niya. Sige. hinayan. Oh, ge buhi ang brake po kini ta mo dagan og imo tumba ng brake. Boy, anak ko daan ang Buhi ang brake. Oh, na oh. Boy, anak kong brake? Oh, buhi ita mo dagan. Ang clutch. Buhi. Boy, anak kong clutch. Oh, yung accelerator. Ana ba? Pati pa. Oh. Lagi, boy, anak kong brake. Oh, buhi accelerator gamay. Dili, wait sa kanang nag-clutch ko. Ayaw na pagkana, ay na pag clutch. Sige, accelerator gamay. Oh, nya change gear. Change gear to. Second. Asa man tong gitor? Nakalimot na ako. Stop sabihin, nakalimot na dyan ko yun. Papadaplin diri. Primero, tunog ka sa clutch. First gear. Paminaw ba? Clutch. First gear. Nya inahinaya ni mo buhi ang clutch ug ang brake. Clutch niya, first gear. Oh. Dapat ka na blanco ko. Sige, na to? First clutch.
sa imong usa ka tiil. Mm. Ikaduhang tiil nimo tumbi ang imong brake para dili ta mo atras. Mm. Onya tumban nimo ang clutch first gear. Nya hinahinay buhi sa clutch. Nya ang brake sa din buhiin na. Nya hinahinay ang Buhi or hinay-hinay? hinahinayon. Yung murag muutong na gamay makina, change clutch tunog second gear. Nya buhi na pod. Mm. Nya so on and so forth. So, di ang next anong sa second gear? Third na og muutong na ang makina. Okay. Wa ka kakuan to sa Nakalimot na ko lagi. sige na. So, kani asong buhaton na ni nga nagkuhan ko Na so, gabalik. like clutch niya, first gear. Nawag isa kanan, Ano nga mo makatuhod. coupling ka dire? So, Dita mo dagan og dini mo lusuo na. Tanawa imong palibot ug wabas ka nas luyo. Buhi ang brake dita mo dagan. Accelerator gamay. Ay kalapas ang linya. Second gear. Buhi ang clutch. Buhi dita mo dagan. Ana, palapin dire gamay. Pagi ayo undangi ang accelerator kay mapaong taan eh. Yung third sad. yeah. Buhi na yun, buhi eh. Wak na wak, patunga ka. Og paminaw ni mga marag mapaong ka. Ikuan ang i-change gear to kuan. So kanang for example, ga third ka, second nimo. Ay, kulbaan mo ko eh. Sige, kulbaan nga mo ram kag give. Di na lang ko yun eh. Sige, di na ko. Okay, ilang bro, kulbaan ko. Labad ya pag niyagi nga smooth mong ito. Sige, ya third. Basta mo change na ka gear mga second, third. Buhiin na dahil medyo bigla gamay ang clutch. Sige, ayog. Kuan. Paminawa ang makina ko nga marag medyo hinay na ang muhinay na third ba ka second ka. Paminawa ako kay dunggan diya, paminawa. Paminawa gan makina og pamati nimo nga kanang murag gabrok-burok na kay Kada, gabrok-brok na na. hinay kay kapadagan oy. Basta mohunong man ikano. Ano sa ganito? First gear. Entrada sa pagpadagan sa sakyanan first gear. Nya second gear so on and so forth. Yan ako. Kay dita budagan og di mo buhian. Papaana ka gamay nya mo ana na pud ka. So, naka first gear naman ko. Sige, padagana. Ang brake, buhi pud ang brake. Dita mudagan og nay brake. Ilubagan ang manubingla. So pagliko di mo lubagon. Buhi ang clutch kay naka neutral na. So, buhi ano ang clutch? Brake ra. Pag-start pa ato? Kas Sige, hantod nga mutingog. First gear, ana ka ba? Ana ka gamay. Nya og maabot ta ka diya na murag medyo kilid-kilid mo ana na dayon ka liko na full kay para mo balik ta dito. Tuyok, lubag. Buhi ano kung brake? Kay dito budagan. Sige, lubaga daan ka na pinakalubag. Tulidang, kuha sakto na. Sige. Sige. Okay na na. So, accelerator ko. Accelerator ka, aron Ang mudagan na clutch, ka. buhian? Buhiin ang clutch. Ayun na sigtunog ba ng clutch? Nya clutch, nya second. Nya buhi na dayon. Nya. Sige, third. Ano ba? Buhi na yun. Ay nagdugaya. Nga na rana. Ay na pagtanaw ng speedometer kay So, man yung pagkahibaw. paminawa gani ng makina. Saktor na. Andama na na imong tilog ni nga na mo sudden brake ka. Ana na lang ka di unahan no. Tanaw pug ka og nabay, tanaw ka sa side mirror. Ani diri ay na padung dito kani mga sakyanan. Full ko niya. Clutch, brake. Para pwede diri gamay. I-second gear basta may ani nga na first gear. First gear? Nya pada plan diri gamay. Buhi daan ang brake, buhi na ang brake. Buhi ra ng brake. Gege. Pada plan pag gamay. Ana ra. Nya i-neutral. Ayog undang. Kaya ro makasabot ka. Makuha ra nimo nakadugayan. Kasabot naman ko pero Siya makasabot. May na nakasabot na. nakasabot ko pero kanang So mo to guys, magtudlo ka og drive permiro maglabad imong ulo. Sige bye.